nanungkab na sad unsa kay iyang nakuha. Kalabot na ginaguli mo, nanungkab ka di ay, ha? Ta, wa ka na lagi maglihok iriga ka. Nga napuspusan ako inig karton nga akong gilukot. Ay, diring-iri nga kabi. If you have battles over the age of 13. Kim paga-orange iring og may kwintas kablo inyo ni, di ba? Ay, naunsa ba kang ibundak ba taon na nimong iring? O, aamo ni, pero ayaw lang itaon ibundak ispe. Oy, musamot nagkakimpang. Nakuya pa na. Kaya ako gimpuspusan. Kay gisungkab ang among pagkaon. Ang among sudas kaldero. Hilabtano nag-iringa. Sungkaban. Pe! Espe, gusto may problema, ha? Pagbutan na ng asawa mo! Oh. Si Yumi ni, ha? Nakuyapan? O lagi in taon. Kay gipuspusan man kuno na niya. Oy, ni SP ba? Ay, pero taon salamat kay buhi in taon day ang atong iring. Uy, abin ko pag namatay na ni. Kay gilambay naman sa sapa ni Alejandro, ang anak ni SP. Ay, nalipay yung kugdako ini. May kinauli na nato ning atong iring. Labing siguro malipay sa gitong atong anak inig abot gikan sa eskwelahan. Uy. Tanawa. Ay, Yumi. Hoy, Yumi, salamat in taon kay naulian ka na. Dili ko kugusan ning iring dong Ernebe kay maglisod way anas paglakaw. Nano na isod ta nas bahay og pakanon. O, Yume, bago ning hinugas ang plato ha. Kaya imuhang platong kananan, nalabay na. Ya, na isda. O, ay ikaw na. Kaya gigutom ka gyud. Maayo, pas ng luida. Bisan iring ang akong bayon. Meow. Apan pinangga ko, ipakaon pa gyud. Meow. Naunsa man ka, gitutukan raman na nimong isda. Uy, hala! Hala, milugma gyud in taon ang luha sa iring. Hala, kaluoy ba ani niya? Pasensya ka na kaayo, ha? Yumi, nga nabiyaan ka na mo atong adlaw nga among gida si Pantoy sa ospital. Nataligamaan pa gyud nga, wa ka na mo mabinlig kaon in taon. Mao sige na, kaon na. Ana, ni kaon na ang iring. Malipay ito ros Dodong Pantoy. Ha? Yumi, malipay yung taon ang amo ni mong bata. Nailak itos Pantoy sa imong pagkawa. Abin tawag namatay ka na. Unsa ka basab. Ugway tao din hisbay, ato na lang siyang isod tangkal, ihigot, aron dili na mo adto og laing bay. Ay, ayaw. Ayaw, Loida. Ha? Ayaw. Ngano man? Loida, kung simbag ko doon ay sunog din sa itong dapitan, luoy kayo ang iring kung atong tangkalon. Maapils pagkasunog. Ma! Kapot ka ko, ma! Si Pantoy. Mas Pantoy. Yumi, kimingaw na kay kunin mo. Yumi. Ikakos ko ni Pantoy. O kimingaw ko na siya. Diyan ako. Sa iring nga, si Yumi nga ako. Ay, naka. Kitagmanan. Itirador. Nga gilapay sa sapa. Salamat sa Ginoo. Nga, buhi pa kay Yumi. At tira ka matug sa kong kwarto, ha? Tigbantay ka na ko. Pagka ni mo, ibaw ka. Paano makabantay na ako, Yumi? Meow. Pinangga kinilang iring. Yumi? Mayo pa sila. Ila kong ipagkaon. O gigakos pagyod ko ni Yumi. Pantoy. Bisan usa ko ka iring. Meow. Pero si Mama Espe, kipuspusan ko hangtod na kuyapan ko. Yumi. Meow.
siya. May baw nga ako ni. Laom naman lang gabi, wa pa bagyos alin na uli rin isbay. Nabalak akong hain ang akong anak na. Oy! Ay! Kaso di bagyo ko papahuwayon ining mga iringa. Oy! Ana ra bagyos akong atok! Chube! Chube! Meow! Yan ako sa ibabaw sa among atop. Sabay na mo ni Mama Ispe. Meow! Nakatuog naman si Pantoy. Pao nga, nakahigayon ko sa bagya. Ah! Iring dito! Sasap sa ibabaw sa among atop. Iso kayo siyang tingog. Ha? Oh! Wala! Unsa mo na! Maunay saba kayo sa among atop. Tungod sa kwarto ni Mama Ispe. Ha? Namilikro si Mama. Namilikro ang akong inahan. Malipay na tulog. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Mga bata, unsa man kay nakita ni Alejandro sa ibabaw sa ilang atop. Namiligro man ang iyang inahan. Porbida mga bata, no? At ang ninyo ugmang sumpay sa kung aso ninyo ni si Manao ng nagulungan. Si Yumi ang iring sungkaban din nilang sa mga asoy ni Kuya Gulyat kinitrad dalit ka na to sa RMN Drama.